Samtang ari sa tas kuan be, ari sa tas ato sa ning lagmitan lang mubo lang kayo. Di ay matay si Manang Duling ba? Kanilang mubo lang kayo si Manang Duling ba? Katabi itong naparot nga kuan kana na ang kandidato pagka senador, senador, gobernador. Sorry. Kagahapon ni tingog lang yun. Wak, dinay. Itingog na yun. Matod pa niya, wagid sa plano mo endorso og mga kandidato nasyonal. Wapod sa plano sa politika kay layo pa kuno kay eleksyon. Ang iya ko nung gitutukan, ang kanay pagtabang sa mga Subuanon nga nakasinati og krisis. Matod pa sa mga tigsaway po niya og mga higala niya nga wa pa na mayo sa madigoyan. Mayo sa mad or lamino sa mad mo. ba? Samtang dito sa kauluhan si Mel Oragon. Hasta nagiging katong giingong volunteer sa NBI driver ko na to. O niya, nalibog kong matod pa sa NBI kagapon o sa polis. Atol ko na sa paraffin test. Wa ko na gunpowder residue. Kada linog lang ba sa imong panit nga kuhan? Pulbura. Wa ko na pero matod pa ni Melvin Matibag ang iyang agawon. Ang NBI director nga wa mo kuno magpabuto. Wa gyud kuno magpabuto si Mel Oragon matang higigawa di ay. Pero ano mang naigan powder ay imposible sa ni imong kalakin yon. Pero baton pa ni Senate President Alan Pitikik Cayetano hindi natibag ang Senado. Og doon ako na angay i-suspension si Melvin Matibag mo unahon. Pero baton pang Melvin Matibag tinubagan nila siya. Og number 1 nga suspension nun si Pitikik Cayetano. Di ay gamay nga mubo alang nga atong isgutan kan di ay mga stakeholders sa Bureau of Customs nireklamo. Ni adto pa ning Abril 28 ni pa abot ning reklamo ngadto sa ombudsman nga si Bonjing Remulla kabahin ning district collector sa Bureau of Customs. Unahon ko niya, matod pa niya nga ang duna ko ang ilang gipasangil nga posibleng dunay manghimo og illegal nga sigarilyo diha sa Mactan Export Processing Zone nga gitugtan sa Customs District Collector wano lahingan ni kinsa ni. Unya kaning giingon nilang unauthorized paggamit og mga minaumaong official sale. Kana bang silyo bitaw sigarilyo og mga documentary stamp og mga pirma sa mga clearances kanib dako kaayong kalapasan matod pa falsification of commercial documents gamit nga gigamit sa pagnegosyo diha sa economic zone, facilitation of trade operations despite the presence of manufactured spurious or forged tax customs tax stamps. I'm sorry. Ang pasangil nga pasagdan lang ko no sa ang maong illegal nga operation bisan og nasayod posibleng nasayod sa mga binaumao nga mga customs stamp taxes hastang giga nila pasangil. Di ay ilang analysis matod pa base sa revised penal code and customs modernization and tariff Customs Modernization and Tariff Act violations ko na kalapasan ko na sa nining musunod. Article 161 sa Revised Penal Code, forging government seal or signature. Pirma, sunod na pirma. Kuyawa ni. Unya na po yung Article 171, falsification by public official using his position. Tungkol ba? Gamit ko nun gi-falsify or gi-bumao ang mga pirma aning ubos aning revised penal code article 171. Dire po sa article 172 sa revised penal code yapon, private person using falsified documents for trade and commercial transactions violates Republic Act 10863 or CTMA, unlawful import and export. Na ibuhatan diha po sigarilyo. Sige man mahal mga sigarilyo ay. Ini na pasangil na ako na ibuhatan diha. Matod pa nga dili maayo ni kay gi maumaor ako ng pirma para pagpalusot sa illegal
nga mga paggama og sigarilyo diha sa Mactan Export Processing Zone matingati. Perting mahala ni sigarilyo. Ubos na ning section 1424 matod pa pinaagi sa custom section 1424 of Customs Modernization and kaniyata nawa ko na Customs Modernization and Tariff Act mo na ni kani buhis ni ha ubos na ning section 1424 of CMTA ang export kono misdeclaration of goods like cigarettes using fake stamps to evade taxes. Ay, morag. Natural, i-misdeclare yun, kaya masakpan magani. O niya, dili na maong documentary stamp tax, matay, delikado kayo, og mag-na hinuon ka, og kaso, samot. Di apailain, kalapasan ko nun sa Republic Act 3019, kaning section E, undue injury to government by giving any private persons unwarranted benefits through bad faith. Ang giingon aning Republic Act 3019 or Republic Act Anti-Graft and Corrupt Practices Act kini particularmente sa section 3E nga naghatag kuno og pabor sa pribadong tao aron maka pabor o maka-eskapo sa mga buluhisan sa gobyerno. Diapod ang RA 6713 kani kuno bugandak and ethical standards of government officials and employees. Kalapasan kuno ni sa principle of performing duties with highest degree of responsibility and integrity. Tadaghana ni kalapasan na ning mohon. Ang mga posible bagyod di allowing release of goods despite knowledge of falsified documents astilan. Tungtan lang ko no nga ma-release o mapagawas ang mga hinimo nga sigarilyo bisan sa bisan nasayran nga kini falsified or gimaumao nga mga dokumento na niya ubos sa Article 2176 Civil Liability for damages caused to the National Treasury. Patay na delikado. Masig nagkumbuya diyan na noon. Di pa sa revised rules of administrative cases for grave misconduct and conduct prejudicial to the best interest of the service. Recommendation. I-recommend ka mga reklamante sa taga kaning mga Bureau of Customs stakeholders. Matod pa silang reklamo. Anaay sa recommendation nga formal, kinahanglan ko formal o preliminary investigation para pag tino kung unsay sa kalapasan sa district collectors nga nalambigit niini. O niya, diya pa ilang prayer nga kinahanglan nga doon ay preventive suspension aron pag-prevent o pagpugong sa pagtamper o niya sa mga dokumento o records with Cebu District Office. O niya, ilang giawhag ang BIR ang klaruhan i-verify ang authenticity sa syntax stamps involved. Murag tinuod gan kay ang BIR aron natuog lang po ani di sad sila may nakahibaw sa dokumentasyon ani og unsay ilang angay buhaton sa gingong pagmugna paghimo og illegal nga mga sigarilyo diha sa Mactan Export Processing Zone. Murag kulba nila na ada ni mahal mga sigarilyo sige pud mo pang-raid mo samot ka mahal.